May udto day bay. Daya karon di sa dagat na ang bukaw kita sa kalinaw sa panahon, klaro kaayo. Medyo hangin-hangin gamay pero atong makita ang kalinaw sa dagat katinaw sa kanindot sa view. Og muni di ay ang maluray nga atong kaliguanan panahon pa sa atong mga kalulolahan, kaapuhanan, atong mga ginikanan sa mga kabataan o karon mga idara na hamtong ug nanay mga anak ug uban kini akong gisuon kapamilya ni nangaligo diri nanay apo kining gamay nga bata giligo og lingaw kayo pangaligo hindapita og kanunay ka na mo kini dapita balik-balikan kung uli kami gikan sa Cebu mo dayon gig pangaligo mi hindapita kay kanindot ang dapit nga area nga kaliguanan tinaw nga dagat tinaw kayo ang tubig makaron na to labi na sa kaudtuhon hayag kayong adlaw o kanunay kaming mutugsaw gidayon dinhi kung maabot kami gikan sa Cebu para mapresko ang lawas para nindot ang paminaw. Sige, bye bye.